Sorry Lord, dili na dyan ako makaya Lord. Magkikog na lang dyan ko Lord. Pastilan. Daghan pa mag-istorya. Paghikog na. Unsa naman ni Lord oy? Sa kadaghan akong problema, bibiyaan pa dyan ko sa akong asawa. Yung dagan pag ko pagka-skitcher man, kapildi pag ko. Sa kadaghang problema, anong diri pa man isa ko, Lord? May pag magkikog lang ka ko. Nabong iski nga dakog ulo ay. Problematic ka na si Bingbak. Kaya napildi siya pag-iski niya. Gibiyaan pa dyan siyang asawa. Sus, wagi ang magikog-hikog o. Dako lang o. Ang kuya na ba? Kung maghikog siya sa mahikog sa ilam sa tugas? Aw may tag magkikog na siya sa tugas para mahuman na yung problema. Sorry Lord, dili na dyan ako makaya Lord. Magkikog na lang dyan ko Lord. Pastilan. Daghan pa mag-istorya. Paghikog na. Ay, pag-ana pol. At pagpugan pol. Bahala na siya doy. Bisan pag ako'y mohigot niya sa tugas. Mang tasa dyan ng jampol oy. Kinsa man ka? Ay, pagbuot ako Dako kay kong problema. Migo, dili ang pagbigti ang solusyon sa imong problema. Maayo pa mo tambag ning tawhana. Tambag-tambag pa, marabag tarong ning ungoa. Ay, pagkapil-apil ya ba? Sakit na kayo. Wa kay bawas akong problema. Ang solusyon para diha Ayaw paghikog dira, gabok ra ka ng istruha Tama ko na solusyon ni mo ani akong problema bi. Gibiyaan ba ko sa akong asawa? Pildi ba jud ko sa politika? Sus, Ginoo. Di na mao solusyon sa imong problema go. Ibiyaan ka sa mga asawa. Mangita day ka. Ang gusto glaen gud. Siya ra man gud ang gusto sa akong dughan. Pagsulay ra man ang iabot sa imong kinabuhi go. Naunsa day ka. Og pildi ka karon, pwede pa makamudagan sunod. Bitaw sa sakto pud sa imong asa. Mao ganing ana bitaw ko nimo. Ayaw pagigog-hikog dira kay gabok kay ning istruha. Bitaw sa. Gabok ra man kay ning PCA. Salamat sa kuniya da. Asa man to siya? Nilakaw man no, nambis magpasalamat unta ko niya. Lah. Kumo ha. Bitaw. Dala. Una siguro niya ang imong na para sa ako Nag-unsa day ka diri migo? Ni do ako sa akong kuya. Kita namang duha diri. Asa imong kuya? Diri man to siya nagpakamatay. Nagpakamatay man to siya. Yeah. Nagpakamatay man gud siya kay dako siyang problema. Alaw go. Pakita daw ko si imong kuya. Dara ang kuya ay. Wah! Ano man to siya? Idagan man.